ngatag aron lamang mabuhi sa imong sa ngalan samahan ug sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maynaw sa kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mayng buntag, Father. Welcome nining atong Santos nga Misa. Atong halad kining maong Santos nga Misa lang sa atong tagsa-tagsa ka mga intensyon uban usab sa pag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Maigsoon maginusob kita sa atong mga sala, bandam kita lang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios Nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas ako tagubiyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanilang ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaluon sa atong mga sala, danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaloob ug luwas sa kami Ginoo. O kaloy kami, ipakita ang imong kaloob ug luwas sa kami Ginoo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan, aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala, nga nagulipo namo tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhighari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan, gianggaan ako nila. Ang gikalisangan sa tanang dapit, miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pang malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug mapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig ka nako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila, nga naglutos kanato, ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos, ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo,
Matarong ang pagsulay mo sa mga tao